Balik ta sa tuang serye, no? Nga mga sulat ngadto sa 7 ka iglesia. Ako usab nga gipahinumduman sa miaging Domingo atong nasayran nga nagpaila si Ginoong Hesus kang Juan ug ato kining mabasa sa mga bersikulo nga atong pagabasahon sa musunod, no? Pero sa dili ta mo padayon, ako lang pahinumdum karon Communion Sunday nato, no? Atong andamon atong mga kasing-kasing sa dawat sa mga elemento nga mo'y nagpahinumdum kanato sa kamaayo sa atong buhi nga Dios karon. Ang iyan ang kamatayon ug iyang pagbanhaw mo na ato ginanghandumon siya kay mao na ang nagpamatuod nga kita gihigugma sa Dios. So do natin communion service karon, no? So mao ni ang ato ang intro. Atong basahon sa Pinadayag 1:17 ngadto sa 18. Giingon dinhi nga sa pagkakita nako kaniya natumba ako nga daw patay diha sa iyang tiilan ug gitapion niya kanako ang iyang tuo nga kamot ug mingon siya kanako, ayaw kahadlok. Ako mao ang sinugdanan ug ang katapusan ug ang buhi. Ako namatay apan tan-awa ako karon buhi hangtod sa kangturan. Ug aniya kanako ang mga yawi sa kamatayon sa Hades. So sa miagi ang kita nato nga gisugo niya si Juan sa pagsulat sa mga butang nga iyang nakita, mga butang nga iyang nakita. So ang nagsugo nini mao si Ginoong Hesus, no? Si Ginoong Hesukristo. Mga butang nga mahitabo. So sa ato pa ang iyang gisulat dili lang ang katong nahitabo karon, dili lang ang iyang nakita kundi ang mga butang usab sa umaabot. Ang mga butang mahitabo sa umaabot. So ato nang makita sa Pinadayag sa Henesis, no? Pinadayag. Naana siya sa Pinadayag 1:19 o 1 ngadto sa 20. So inote lang kay wa nato mahatag sa ako sa ato ang dito sa point sa prompter nato. So iya usab nga gipadayag ang misteryo mahitungod sa 7 ka bituon. So dinhi atong miagi atong mabasa nakita sa nato nga gihulagway niya kung unsay gipasabot atong 7 ka bituon og 7 ka bulawan nga butanganan og suga nga naghulagway sa 7 ka iglesia. So katong 7 ka bituon maisuon mao to ang 7 ka anghel nga naa sa matag 7 ka iglesia, no? So ang Efeso gikumpronta sa Dios sa wala pa nila pagbuhat sa pinakauna nila nga gibuhat. Mao ni ato ang giistoryahan sa una sa iglesia sa Efeso. Gikumpronta sa Dios ang iglesia sa Efeso tungod kay nakalimot na sila sa ilahang una ug importante kaayo nga buhat nga mao ang nawagtang sa ilang una bisan sila kabisi nang himo sila tanang buluhaton sa iglesia. Sama ka nato mabisi ta danim simba ta do natay mga paghimuon mga Bible studies, small group ban pang mga activities sa church. Pero ang giingon ni sa Ginoo ang gikumpronta niya dito sa iglesia sa Efeso nawagtang na ang unang gugma nila sa Dios, ang first love. Mao na gipa hinumduman sila sa Dios sa Efeso nga mao ni ang nawagtang balik mo buhatan nyo pagbalik ang unsay inyong gibuhat sa una kay kundili napan una gingnan siya nga paghinulsor mo kay di nyo buhaton pag-usab kuhaon nako ang inyong butanganan sa suga. So wala na tay gamit mga igsuon kung kuhaon sa Dios. So ang atong sitas karon ato ning gikutlo gikan sa Pinadayag 2:8 ngadto sa 11. Akong gihangyo ang tanan manindog ta mga igsoon. Excuse me. So ato ning gikutlo ang ato ang sitas nga atong paghisgutan karon. Gikan sa Pinadayag 2:8 ngadto sa 11. Kung akong gihangyo magdungan tagbasa mga igsoon. Ang bersikulo 8 nagsugod kini ingon ug ngadto sa anghel sa iglesia sa Smyrna. Sulat kini mao kini ang mga pulong niya nga mao ang sinugdan ug ang katapusan. Ang namatay ug ang nabuhi pag-usab. Nasayod ako sa imong kasakit ug sa imong kakabus. Apan dato ikaw
o sa pagpasipala kanimo sa mga nag-ingon nga sila mga Hudiyo apan dili di ay. Hinoon sinaguga sila ni Satanas. Ayaw kahadlok sa mga butang nga dili madugay imo mo nang antuson. Tanawa ang yawa hapit na magbanlod sa pipila kanyo ngadto sa bilangguan. Aron masulayan kamo og sakiton kamo sulod sa napulo ka adlaw pag matinumanon hangtod sa kamatayon ug hatagan ko ikaw sa purong-purong nga kinabuhi. Ang adunay dulungog kinahanglan nga magpatalinghog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Siya nga magmadaogon dili maunsa sa ikaduhang kamatayon. Magampo ta. Amahan mo langit nun, salamat Ginoo Dios nga sa makausapa ani ana usab kami dinhi imong gidala Lord. Nga kami Ginoo maga pamati na usab sa imong mensahe nga imong ihatag kanamo Ginoo. Lord, tuguti amahan nga imong balang espiritu magapataliwala kanamo, magapanglihok sa tagsa-tagsa namo nga kinabuhi. Maghatag kanamo og kaalam Ginoo aron among masabtan ang imong mensahe nga imong ipadangat kanamo karong adlaw. Nagampo sa bako Ginoo nga imong panalinginan Ginoo ang imong mga katawhan nga nianang kaponon Ginoo Dios. Gamita lamang kini mong alagad nga matipamaba kanimo Ginoo. Wala ko'y mahimo Lord kung wala ka busa mong isalig kanimo ang tanan kahaponon. Dalaygon ka sa walay katapusan kini ang pagampo sa ngalan ng Ginoong Hesus. Amen o amen. Malingkot ang mga ison. So ang uluhan ni atong sermon karon gitawag og Smyrna ang gilutos nga iglesia, no? Mao ni ang iglesia mga igsuon, usa ni sa mga iglesia nga grabe ang nahitabo nga pagpanglutos. Ang kahulugan sa Smyrna mao gitawag ni og mir. Nakailam siguro mo ng mir, no? Kanang kuha na siya, usa na siya nga gigamit nga pahumot sa una. Anaa kining mao syudad sa Izmir nga bag-o ni nasa Turkey. Usa kini ka syudad sa Romano. Mao kini ang sentro ni sa pagsimba sa mga Dios-Dios. Daghan kay ni sila ditong mga templo sa mga myth, no? Mao kini ang sentro sa pagsimba sa mga Dios-Dios ug mikuyanap usab ug mikaylap ang pagsimba sa emperador. So, ang mga tao dinhi nagsimba sila sa emperador. Anao sa mga templo sa Romano ug pagano. Ang pagsimba sa emperador ang ilang gitugot. Ang ilang gitugot ug ang tanan nga relihiyon mahimo silang magpractice ilahang relihiyon apan una sa tanan musimba sa sila dito sa emperador inig kahuman pwede na sila magpractice ilahang unsang ilang gigamit mga tinuhuan ni relihiyon. Ingon ni ana ang practice dinhi mga igsoon once a year, no? Kausa sa katuig kinahanglan muadto gyud ka dito, musimba ka dito sa emperador, mukuha kag insenso, musulod ka ngadto sa templo o butang nimo dito, ipaaso na nimo ngadto ug imong isulti ang duha ka pulong Caesar ang among Dios. Ingon ni ana ang gihimo sa mga katawhan dito, kining mga katawhan subo kay magsuon kay kining mga katawhan dinhi mga Hudiyo sab nga gisalikway nila ang pagtulunan ni Kristo, no? Wala tuguti ang relihiyon nga uban, gawas lamang sa Judaism. Mora na ilang gitugot ngadto. Mao kini ang mga Hudiyo nga mikontra sa iglesia sa mga Kristohanon ug kining mga tawhana nahimo ni silang hulga sa pagpadayon sa Kristohanon nga mga pagtulunan o Kristohanon nga iglesia. So ang Smyrna, usa ni sa duha ka iglesia nga gitagaan og sulat ni Ginoong Hesus nga wala gayoy gisulat nga pagbadlong. Kung nahinumdum ta sa atong gitun-an sa una, ang mahitungod sa Efesos o sa Efeso, gibadlong sila, giingon siya nga inyong gibiyaan ang una ninyong gihimo nga mao ang unang gugma diri kanako. Adunay pagbadlong. Unya so, sa pito ka iglesia mga igsuon, duha ra kini ang iglesia nga wala gayod makadawat og pagbadlong og pagsaway ni Ginoong Hesus. Mao ni usa ang Smyrna ug ang usa Philadelphia.
Ug ang unang katuyuan nining maong sulat, ang katuyuan gud ang tumong og tuyo nining maong sulat, mao ang pagdasig sa katawhan nga moatubang sa mga paglutos. Sa ato pa, nahibalo gini sila nga dunag gyoy mahitabo nga pagpanglutos, no? Ato nang makita sa atong pagpadayon. Unya dinhi atong makita dinhi ang upat ka pagtulon-an nga atong makutlo nining maong mga sitas. Atong makita dinhi nga si Hesus nasayod sa inyong kasakit. Mao na ang una, no? Makita na nato sa Pinadayag 2:8-9. Ug ang ikaduha, si Hesus nasayod sa inyong kakabos. Pinadayag 9. Ang ikatulo, si Hesus nasayod sa inyong kaaway. Ang ikaupat, si Hesus nasayod sa atong limitasyon diha sa pagsulay. Pinadayag 2:10. So mao ni ang upat ka pagtulon-an nga ato ang tukion mga igsuon ning kaponon ug atong tan-awon ug ato gyud sa nga makita nga wala gayoy wa masayri si Ginoong Hesus. Ang tanan iyang nakita ug siya nasayod. Ang matag sulat sa iglesia nga gikan mismo ni Hesus naglakip og kabahin sa paghulagway sa iyang kinaiya, ano? Matag sulat sa iglesia aduna gyud gibutang nga sa sulat nga naghulagway sa iyang kinaiya. Sama panalitan ngayang sulat nga to sa Efeso. Ang sa sulat nga sa Efeso naglakip ko ni paghulagway ni Hesus nga nagunit og 7 ka bituon og 7 ka bulawan nga butanganan og suga. Mao na kun atong hinumduman tong atong gitun-an, mao na ang naghatag og pagtagad sa maong sulat. Dunay 7 ka bituon og 7 ka bulawan nga butanganan og suga. Unya ang iyang sulat usab sa mosunod nato nga pagtuon sa iglesia nga Pergamo, naglakip kini og paghulagway kang Hesus nga may mahait duhay suwab nga espada. Mao ni nagpakita nato kung unsa ang iyahang gibuhat, unsay atong makita ang iyahang kinaiya, no? Giingon sa dinhi sa Smyrna kini atong pagatun-an karon, ang iyang gibutang dinhi ingon siya nga ako ang sinugdanan ug ang katapusan. So ang matag paghulagway mahitungod ni Hesus gitumong gayud. Gitumong ngadto sa mao gayud nga iglesia dunay katuyuan, Dunay gyud siya katuyuan sa paghulagway sa iyang kinaiya o sa iyang pagka Dios sa iglesia gyud nga gituyo gyud nga mao'y hatagan ini maong sulat. Gipili kining maong mga pulong nga ang tumong og tuyo niini mao ang pagdasig ug paglig-on sa katawhan sa maong iglesia diha sa usa ka aspeto sa kinaiya ni Hesus. Mao nagipakita dinhi, no? So atong tan-awon ang una mga igsuon, ingon dinhi si Hesus nasayod sa inyong kasakit. Atong basahon ang Pinadayag 2:8-9. Baliko na to, nag-ingon dinhi. Ug ngadto sa anghel sa iglesia sa Smyrna, isulat kini. Mao kini mga pulong niya nga mao ang sinugdan ug ang katapusan. Ang namatay ug ang nabuhi pag-usab. Nasayod ako sa imong kasakit ug sa imong kakabos. Pandato ikaw. Ug sa pagpasipala kanimo sa mga nag-ingon nga mga sila Hudiyo apan dili di ay. Hinoon sinaguga sila ni Satanas. So kani sinaguga mga igsoon usa kini kapundok sama sa ato dinhi iglesia. Mao na gitawag og sinaguga apan kini mga tawhana nagpakaron igno ni sila nga mga Hudiyo apan ang ilahang mga pagtulon-an ni Satanas. Wala kani sila motuo ni Hesus. Walay malilong ni Hesus. Walay panghitabo nga wala niya masayri. Ug ato gang hinumduman mga igsoon nga wala gyoy kasakit nga wala pagayod niya matagamtami. Wala niya masulay. Ang tanan nga klase sa kasakit na sulayan na ni Ginoong Hesus. Ang tanan nga atong kasakit nga atong nasinati samtang buhi pa ta layo ra gyud kaayo, no? Ang kasakit nga atong masinati nining kalibutan na labi na gyud nining pahanahona. Layo ra ug dili nato ikatandi sa himaya unya nga ipadayag kanato ni Ginoong Hesus. So layo ra kaayo. So mao ni ang mensahe ni Pablo sab ngadto sa mga taga Roma. Atong basahon
Roma 8:18 nag-ingon, giisip nako nga ang mga pag-antos niining panahona karon dili takos itandi sa himaya nga ipadayag raunya kanato. Sumo niya itong makita. Ang himaya nga ipadayag unya kanato kung kita magmalahutayon diha sa mga pagsulay, sa mga paglutos, mao ni ihatag kanato sa Dios. So ang ipasabot nini nga atong itugyan ang atong kaugalingon ngadto sa magbubuhat nga dili gayud mo pakyas sa iyang saad. Walay saad nga gipakya sa Dios, mga igsuon, kay nakita gyud sa Dios nga kita ra gay mo pakya sa atong mga saad. Mao na gingon nila, ang saad gihimo aron kamulay sumpay. No? Promises are made to be broken. Ingon ni ana, ingon ang atong klase ana, apan ang Dios sa Ginoong Hesus sa tanan niyang mga saad niyang gihatag, wala gyud wala matuman. Doon na pay mga umaabot pan ato nang gipaabot pinaagi unya sa himaya nga iyang ipadayag kanato. So makita nato diha sa verse 9 na ay pulong diha nga nasayod ako. Kanang pulong nga nasayod ako mga igsuon na ato nang makita nga ato nang mo-reflect ngadto na Ginoong Hesus nga wala gyud siya wa masayri. Nasayod siya sa nangagi, nasayod siya karon ug nasayod usab siya sa umaabot. Nasayod siya sa atong mga pag-antos nga ato ang atubangon, nasayod usab siya kun unsay atong kahimtang inumdumi nga dili lang ang atong ang pag-antos nato nga gikontrol sa uban kun dili gikontrol usab na ni Ginoong Hesus. Nasayod siya kun unsa ang mga pag-antos nga ato ang matagamtaman o masagubang. Si Jesus naglakaw ug sa atong tanawon sa matud pa sa pinadayag 2:1 nag-ingon diri nga si Jesus naglakaw taliwala sa mga bulawan nga butangan nagsuga. Unsa man to sa ato nang isgutan kaning bulawan nga butangan nagsuga mao ni atong mga iglesia. Unya taliwala sa iglesia ana si Jesus naglakaw. So sama sa ato usab karon dinhi ana si Jesus naglakaw tungod kay kini iya nga iglesia dili sa tao, no? So makita nato dinhi nga siya gayud ang una nga nasayod o masayod sa kalisod nga giatubang sa iglesia. Kung unsa may mga problema sa iglesia, way lain gyud siya gyud nasayod ana, siya gayud ang nagkontrol ana. Siya gayud ang una nga nasayod sa kalisod o sa uban pang mga katalagman nga moabot sa iglesia. Ang pulong nasayod ako, naghatag og kadasig sa tao. Naghatag og kadasig kanato karon ug sa katong panahon sa Smyrna. Mga katawan sa Smyrna, ning siya nasayod ako. Ug ang mga magtotoo nga umatubang og mga panglutos. Mao ni nakahatag nga pulong kadasig. Makasalig kita kang Hesus tungod kay siya nagtan-aw kanato ug ang iyang gugma nakapalahutay kanato. Wa may lain nakapalahutay nato mga igsoon ni ata dinhi tungod ni Ginoong Hesus. Ni ata dinhi aduna tay pagtuo nga atong gituhuan nga mao siya gyud ang atong manunubos, mao na ang nakapadasi kanato tungod kay aduna siya'y dako nga gugma kaninyo ug kanako. Matud pa sa taga Roma 8:35 nagingon, kinsa ba ang makapahimulag kanato gikan sa gugma ni Kristo? Ang pag-antos ba, kasakitan o ang paglutos o ang gutom o ang kahubo o ang katalagman o ang espada ba? So ato makita dinhi ang klase dinhi sa kalisdanan ug sa kalisod nga atong matagamtaman ang pag-antos, kasakitan, paglutos, napay gutom. Dunay katalagman o kamatayon. Bisan pa kining mga butanga may igsuon sa ingon dinhi, kinsa bay makapahimulag kanato sa gugma sa Dios? Wala. Walay makapahimulag. Dili siya kanunay mo palingkawas kanato sa mga kalisdanan. Tungod kay sa bag-ong tugon kanunay nagpahinumdum kanato nga aduna gay paglutos nga mahitabo sa atong kinabuhi. Ang persecution mga igsuon kabahin na sa kinabuhi sa Kristohanon. Ubisan pa man gani ang mga dili Kristohanon nakatagamtam usab sila nga paglutos. Ang nakaayo lang sa mga Kristohanon sa panahon sa pagpanglutos, anaa si Kristo na ang Dios nga atong kaduulan, atong kasaligan. Ang mga dili Kristohanon nangambak na stulay.
ug dunay dako kay problema di madala. So ingon ni ana, dili siya kanunay palingkawas kanato. Sa paingon niya nga nasayod ako, dili ni ingon nga intellectual lang kanabang saka right lang niya. Dili ni intellectual knowledge. Apan niingon siya ni ana nga nasayod ako tungod kay anaa siya, diha siya. No? Siya nakasinati gayod niini man nang miingon siya nga nasayod ako. Kay gikan ko diha, ako na nang nasulayan, giagian ko na nakatagamtam na ako ng kalisod ingon ni ana. Ang Esmirna ang unang natala nga aduna gayoy martyrdom. Pinakauna nga martyr no sa bagong tugon. Kini mga igsuon mahitungod ni dunay usa ka tawo kini si Polycarp, no? Bishop Polycarp. Usa ni siya sa ka-bishop sa iglesia sa Esmirna. Nya usa sa unang mga pari sa iglesia. Kini disipulo ni siya ni Juan o iyang amigo sad. Ang edad ani niya 86 years old, no? Kini si Polycarp, Bishop Polycarp mao ni ang una nga miatubang sa paglutos sa Esmirna. Kini siya mao'y usa ni sa mga reformist. Pero sa dihan hibaw-an na siya nga nagdelikado yang kinabuhi, adto na siya sa bukid. Nagpalayo na siya ngadto sa bukid. Kay dakpo naman siya dito, o dakpo naman siya diha kung magpabilin siya. Apan ang nahitabo niini tungod kay niadtong panahon na daghang mga Hudiyo nga kontra sa mga Hudiyo nga mga Kristohanon, mga Hudiyo nga nagsimba sa emperador, mga Hudiyo nga dili motuos pagtulon-an ni Kristo. Busa tungod kay naghimo man ni og pagsimba, pag-alagad ni Kristo si Bishop sa Ginoo si Polycarp, nasina ang mga Hudiyo og ila kining sumbong ngadto sa dagko ug ilang ipadakop. So ang nahitabo gidakop na siya. Gipakuha na siya dito sa ilang balay, diin siya nibalhin sa bukid, no? Gipakuha siya sa prokonsul. Gidala balik sa Smyrna. Gidala siya balik sa Smyrna. Unya unsay gihimo? Giingnan siya nga ginahanglan niya i-recant niya iyang pagtuo. Iyang ipa-deny ningon ang prokonsul nga i-deny si Kristo sa imong kinabuhi. Si reproach Christ, no? Lima ka i-reproach. I-reproach nimo si Kristo kay buhian ko ikaw, tagaan ko ikaw og kagawasan. So doon na may medyo dunay ko ani pag-istoryaan nila before siya gipatay. Ingon siya nga unsa man ngano man nga wa man siya nahimo nako nga sayop. Mato pa ni Polycarp. Wa siya nahimo nako nga sayop. Unsaon man ako nga pagpasipala sa akong hari ug sa akong manuluwas. Mao kini gitubag dito sa prokonsul. Kibaw biya siya gyud nga kontra kaayo. So niingon ang kuan prokonsul gyud nga di gani ka murikan na ako'y mga mananap dinhi nga mga ihalas, mga mabangis nga hayop. Itambog ti ka didto. No, mao na ingos prokonsul. Ilabay ti ka dito kundi ka maghinulsol. Niingon ta sa prokonsul si Polycarp na unsa naman ni. Maghinulsol man ko sa akong maayong buhat. Haron mo ari ko sa mga dili maayong buhat. Siya, it's unthinkable for me to repent from what is good to turn to what is evil. Nabali. Siya og imo dili nimo ni igsapayan o baliwa nimo ang mga hayop. Giingnan siya, sunugon ka namo. Ingon siya, sunugon ka. Pero unsa gitubag ni Bishop Polycarp, ningon siya, imo akong gihadlok sa kalayo nga musiga lang inikahuman sa usa ka oras mapaong. Apan wa ka mahadlok sa kayo nga umaabot nga mao ihatag nga hukom ang eternal punishment dito sa kalayo sa impierno nga giandam sa mga tao nga walay Dios.
Tubag na sa proconsul. So mao na to. Nagkuha nagkahoy, gisunog na siya. Gigait siya sa pusti. Nagisunog siya. Pero before siya before siya sunugon, nagampo siya sa Ginoo. Grabe nga pag-ampo niya sa Ginoo. Pasalamat niya nga gigamit siya isip usa ka martir. And then gihubo niya ang robe, siya mismo niadto sa kayo. Siya mismo niadto dito nagpasunog apan ang mga saksi nakaingon nga ang kayo wala gyud mo datom niya. Nag-arc lang. Wala gyud siya maunsa. So anong namatay siya? Tungod kay pagkakita sa sundalo nga wa siya masunog, dusla ka espada mo toy namatyan. Wala siya mamatay sa kayo, agisunog. Ingon ni ana nato makita mga igsuon nga grabe ang mga paglutos, pagsulay o pagpanamastamas ngadto sa kamatayon sa mga tao nga kontra sa Ginoo, kontra nila ni Ginoong Hesus, kontra sa mga Kristohanon. Mao na nga bulahan kay ta karon, no? Libre kay ta mo ukaw sa tong Biblia, libre kita mo share sa gospel sa mga tao, unya libre ta magsimba dinhi sa Ginoo, libre ta bisag asa karon, walay mo lutos nato dili pareha sa ubang lugar, sa China, sa Russia. Makaingon ka nga grabe gyud kaayo. Bisan pa ganit sa North Korea, naay akong nabasahan nga ang magtutudlo maingon sa mga bata nila nga sige makauli na mo. Nya kanang pagduwa mo dito og hide and seek dago-tago nya pangitaan ninyo ipakita niya ang Bible sa maestro or sa maestra. Uli na mo sa inyo nya pagduwa mo og hide and seek nya duwa ninyo pangitaan ninyo kini Bible. Nya ingna ko og naa mo. Mga bata intaw wag say kalibutan. So pagbalik na saya sa ilang eskwelahan, siyempre mo report gito sa maestro or maestra nga, "Oh, naami ana." Anya ang gihimo? Gidako pang ginikanan kay nay Bible. Ingon ni ana ang grabe ang pagpanglutos sa mga tao nga ang gigamit ang mga estudyante nya para lang paglutos, no? So atong makita din mga igsuon nga kita bulahan kay kita karong panahon na nga wala na kita makatilaw niini. Apan dili kita mo relax. Tungod kay nakita na nato ang dagan sa panahon. Nakita na nato nga daghan na kaayong nausab, no? Nanay mga balaod nga dili unta ang kuan nga ihatag nga balaod, implementar nga balaod kay ang balaod biya nga gihimo din sa kalibutan gikan biya sa Biblia. Pero kanang balaod nga ilang pangpanday nga uban supak gayud. Nasayod na mo ana unsa na nga balaod. So dinal makita ang ikaduha ningon si Jesus, nasayod ako sa inyong kakabos. No? Pinadayag 2:9 nag-ingon, nasayod ako sa imong kasakit ug sa imong kakabos. Apan dato ikaw ug sa pagpasipala kanimo sa mga nag-ingon nga sila Hudiyo apan dili. Diay. Hinuon sinaguga sila ni Satanas. So nga gipasabot nini. Nakita ni Jesus nga kita o kamo kabos pero sa kalibutan ng mga butang. Kabos kita sa kalibutan ng nga butang apan dato pag-ingon niya kabos kamo apan dato ningon dinhi nasayod ako sa inyong mga kasakit ug sa imong kakabos apan dato ikaw, no? Disura ana sukuhay ba? No, sukuhay. Naglisod ka din ha, niya ingno ka dato ka. Pero angay ni sa mga Kristohanon tumibaw-an mga igsoon, kabos man ta sa mga material nga butang apan dato ta diya sa espirituhanon nga butang. Tungod kay anaa nato ang Dios, anaa nato si Ginoong Hesus, anaa si Kristo sa atong kinabuhi, tag-iya sa tanang butang. Mo na ang gipasabutin ha nga nakita nako ang imong kakabos apan dato ka. Ingon ni ana ang gisulti sa mong sulat ngadto nga alang sa simbahan sa Smyrna, no? Gingon dinhi nakita ni Jesus nga kamo kabos kalibutan ng mga butang apan dato kamo sa espirituhan ng mga butang. Unya kini mga butang nga anaa kaninyo ug naapay andam nga akong ihatag kaninyo kung kamo magmalahutayon. Lucas 6:20-21 nag-ingon, unya giyahat niya iyang mga mata ngadto sa iyang mga tinun-an nagmingon, bulahan kamong mga kabos. Matod pa sa Lucas 6:20-21. Bulahan kamong mga kabos kay inyo ang gingharian sa Dios. Tiyaw mo na.
Dili lang mga espirituhanong butang, apan inyo ang gingharian sa Dios. Bulahan kamong mga gigutom karon kay busgon raon niya kamo. Bulahan kamong mga naghilak karon kay mukatawa raon niya kamo. So dunay balos. Dunay mahitabo nga dili kanunay nga kita magantos. Kung ikaw kabos, mo pobre, mao ra man nga pulong, no? Kung ikaw naglisod sa mata sa kalibutan, apan kung ikaw nahigugma sa Dios, lig-una ang imong pagtuo kay ikaw o kamo iyang pinili. Lig-una ang inyong pagtuo tungod kay kamo pinili sa Dios. Matod pa sa Santiago 2:5 nag-ingon, paminaw, hinigugma na kung mga igsuon. Dili ba gipili man sa Dios ang mga kabos dinhi sa kalibutan aron mahimong dato sa pagtuo ug mga manununod sa gingharian nga iyang gisaad sa mga nahigugma kaniya? Mao ni giingon dinhi sa Santiago. Dili ba gipili kamo sa Dios? Ang mga kabos dinhi sa kalibutan aron mahimong dato sa pagtuo nga manununod sa gingharian nga iyang gisaad sa mga nahigugma kaniya. So kung tinud-anay kitang nahigugma sa Dios mga igsoon, dili nato igsapayan kun unsa atong kahimtang dinhi sa kalibutan. Wala man ta mag-ingon nga dili ta mangandoy nga madato, pero ang atong gipangandoy nga pagkadato una gayon ang atong espirituhanon. Dato na ta mga igsuon. Bisan sa material nga butang, dato na ta. Wa lang tay kwarta. Ang atong kadato espirituhanon. No? Anaa kanato ang tanan tungod kay ang naghatag sa kadato sa tao maon tagiya ang anaa kanato. Bisag mawa na ang tanan mga igsuon kun anaa nimo si Kristo sa imong kinabuhi, anaa kanimo ang tanan. Ang gingon ni Jesus dinhi nga apan ang tinuod dato ka sa espiritu, kini pagpahinumdum kanato mga magtotoo nga ang kamatuoran nga ang mga magtotoo dato sa espiritu bisan pa nagpuyo sa kalisod, bisan pa nagpuyo sa kapobre, bisan pag nagkalisod-lisod ang ilang pagpuyo, apan dato sila sa espiritu. Ang maong kadato, unsay kining giingon dinhi nga maespirituhanong kadato, naglakip kini mga igsuon sa kaluwasan nga gihatag kanato sa Dios. Nga wala ang mga adunahan nga walay Dios. Wala man ta mo tan-aw kay kinahibalo biya kita nga daghang mga Kristohanon nga mga adunahan usab. Apan nangalagad sila sa Dios. Dili na mao atong punto mga igsoon na atong gitan-aw dinhi ngatong mga dato nga nagsimba usab sa ilahang kadato. Nagsimba sa ilang bahandi, nagsalig sa ilang unsay naa nila, pud wala na sila pagsalig sa Dios. Ang tinuod nga dato mga igsuon mauning makabaton og kaluwasan, kinabuhi nga walay katapusan, pagkabaton sa balaang espiritu, makadawat og pabor sa Dios, adunay lawom nga kalipay ug kalinaw nga dili matugkad sa una-una sa tao. Mauna ang gipasabot nga kadato nga gihatag sa Dios. Kalinaw nga dili matugkad sa tao, magunsa man ang daghang bandi nya gubot. So importante kayo atong tan-ahon. Ang pabor sa Dios gihatag kanato. Lawom nga kalipay. Moingon kag lawom nga kalipay, usab na kalawman ang kalipay. Kalipay na nga dili matugkad. Kalipay nga dili nimo ma-explain, dili nimo masabot tungod kay kana kalipaya gikan na ngadto sa Dios gihatag sa imo. Mao nay kalipay nga dili nimo makita sa kalibutan. Mao nay kalinaw nga dili mahatag sa kalibutan. Mao na ang kadato nga gihatag kanato sa Dios sa espirituhanong aspeto. So sa ikatulo ninin, ingon si Jesus, nasayod ako sa inyong kaaway. Nahibalo gani siya, kinsay atong kaaway. No? Wala mong malilong sa Dios. Si Jesus nasayod sa inyong kaaway o sa atong kaaway. Matod pa sa pinadayag 2:9 binangon siya, nasayod ako sa imong kasakit o sa imong kakabos, apan dato ikaw o sa pasipala kanimo sa mga nag-ingon nga sila mga Hudiyo apan dili diay inoon sinaguga sila ni Satanas. Mao ni nakita sa Dios kining mga tawhana nga nagpasipala sa mga Kristohanon sa panahon sa Esmirna, sa iglesia sa Esmirna nga diin masig ka Hudiyo naglutos sa ilang Hudiyo. Mao ni sila nahinungdan nganong nagsakripisyo ang mga Hudiyo nga mga Kristohanon
Tungod kay sila nasina ug nasimba sila sa mga Dios-Dios, nagsimba sa emperador ug ilang makita gani ang dunay nagsimba nga Hudiyo nga mga Kristiyano nagsimba ni Hesukristo ug nagsimba sa Dios, ila nang isumbong ngadto sa prokonsul, mao nang ganuyon sila, paantuson sila antod sa kamatayon. Lisod ba kayo? Subo kay palandungon ba? Nga ang mga maglutos nato naara sa atong sulod. Sama sa iglesia. Kanina mo ba nilitabo nila? Naani sila sa usa ka iglesia. Apan ang naglutos nila, anaara usab kauban nila sa ilang iglesia nga nagpakahudiyo, apan dili di ay. Ang gipasabot ni nga dili di ay, dili gini sila tinud-anay gayud nga Hudiyo. Kay kanang giingon og Hudiyo sa unang panahon, gipasabot kana sa mga espirituhanon, mga katawhan sa Dios. Panusara kini sila, mao na akong giingon nga pait jud kaayo kung ang maglutos nato naara sa atong tupad. No? Kanawa ko nun yung tupad, di ba na maglulutos ninyo tanaw sa di sa siguro mga gwapa-gwapo man ano. So ni ata sa iglesia mga igsoon nagkahiusa ta dinhi, walay maglutos nato dire. So ato makita dinhi, no? Ang tanang nahitabo ug umaabot pa nga mahitabo nasayran ng daan sa Dios. Kung ikaw gibutang-butangan o gipasanginlan, ayaw pagbalos kay ang Dios ra ang manimalos. Dili, klaro juga na, no? Naay bersikulo nagingon kung labayon kag bato, unsa ilabay na to? Paan ra? Pero siguro ay naglabay niyo sa pan, was grab mo na. Balusi og pan, ug labayon mo bato. Ug sagpaon ng inyong pika sa aping. Sumbaga, di kana ipatara ang pika sa aping. Ana, ingon ana, ang pagtulunan sa Dios lisod. Dili lang lisod apan imposible. Pan pinagi sa grasya sa Dios mahimo na natong mga Kristohanon. Kay ang pag-antos apil na sa atong pagkinabuhi diha sa Dios. Dili na mawagtang mga igsuon. Bisan pa hangtod sa kamatayon, mao na giingon diha. Si Jesus nasayod gayud sa atong kaaway. Matod pa sa taga-Roma 12:19-21, ningon dinhi. Ato gini siya timan aning bersikulo mga igsuon. Mga hinigugma. Ayaw panimalos kundili hatagi hinuon ninyo ug hikayon ang kapungot sa Dios. No? Kay nasulat, ako ang pagpanimalos, ako ang mubayad, nag-ingon ang Ginoo. Subayran pa ta, o kung sa'yo nawagtang, ay lang mo baos. Ihatag sa Dios ang pagpanimalos. Ayaw pabalda, mga igsuon, sa pagpadala sa mga magbugal-bugal, na magidaghang mga bugal-bugalon. Singgitan ka nga, gwapo lagi ka. Bugal-bugalon, gini mo eh. Nahay mga pasipala na to, mubugal-bugal na to, pero ayaw na, baliwala ron na, dili na makamatay. No? Dunay maglutos, magsulti og dautan batok kanimo. Tungod kay ikaw sumusunod ni Kristo, di gyud na mawa na sa atong kinabuhi. Tungod kay kung ikaw nidawat na ni Ginoong Hesus nga mahimong personal ug manluluwas sa imong kinabuhi. Makita na nimo tanan ang mga panghitabo, ang paglutos, imo na nang matagamtaman, imo na nang makita apan gipasalig si Dios nga ayaw kahadlok, ayaw kabalaka. Ania ako, nasayod ako. Mo na mga pulong atong gunitan mga igsuon nga dili gyud ta niya biyaan, dili gyud ta niya pasagdan. Matod pa sa Mateo 5:11 nagingon, bulahan ang mga gilutos tungod kay sa pagkamatarong kay ila ang gingharian sa langit. Dili na ingon nga magpalutos ta kay gusto sa gingharian sa Dios. Dili na mao atong gipasabot ni mga igsuon. Kay natural kana moabot ka nato ang mga paglutos. Moabot ka nato ang atong pagsulay. Ang giingon din na, kinsa katong magmalahutayon, makabaton sa gingharian sa Dios. Bulahan kamo sa diha, nga panamastamasan kamo sa mga tao, lutuson, ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan. Unsay giingon ini? Tungod kanako. No?
Basi gilutos ka, kinangaway ka, di na mao. Ang gipasabot niya na, kung lutuson ka, butang-butangan ka, palamas-tamasan ka, tungod sa akong ngalan, mo ni gingon ni Ginoong Hesus dinhi, tungod kanako. Hinumdumi nga si Hesus nagsakripisyo, nagpasakit alang kanato, aron makabaton kitag pagtuog, pagsalig ganiya, nga sa panahon nga kita na usab ang paantuson alang kaniya, andam na ta. Nagpasakit siya tungod kanato, aron makabaton kitag pagtuo ug pagsalig sa dihang lutuson na usab kita tungod niya. Tiyaw mo na kisamay naguna. Ang Ginoo naguna. Naguna siya pagkamatay, naguna siya pasakit alang kanato, aron nga kung moabot ang panahon nga kita lutuson pinaagi kaniya, naa na siya daan. Andam na siya og tagana nga mutabang kanato. Ang mga magtotoo dili lang sa ilang pangagamahanan gilutos. Kasagaran, no? Ang mga magtotoo dili lang gilutos sa pangagamahanan, no? Apan sa uban usab nga mideklarar nga sakop kuno sa Dios. Kato atong giingon ganiha nga nagpakudiyo apan dili Hudiyo. Kini sila mga Hudiyo nga misalikway ni Kristo. Sa ilang panahon, makita nila nga ang nagdakop nila, ang naglutos nila mao ang pagkagamahanan, apan tungod nining mga Hudiyo nga nagpaka-Hudiyo pandili Hudiyo, mao ni sila hinungdan nganong gipanglutos, nganong gidakop ug gipamatay ang ilang masig ka Hudiyo nga mga Kristohanon. Ang uban nga nagtabang sa mga reformation, pag-reform sa mga pagtulunan nga Kristohanon aron matulid, nisunod sila sa pagtulunan sa Dios, gimartir, gipatay. Usa lang gani dito kani si William Tyndale. Nakailan mo ana? Ay nalang yung ila-ila. Kani si William Tyndale usa ni siya sad sa gimartir. Kibaw mo unsay salaan niya? Gitranslate lang niya from original ang Bible, ang original na Hebrew. Gitranslate niya nga to sa English. Gipatay siya. Gamay ra kayo nga sala. Ingon ni ana ang mga tao sa una. Sala sa pag-translate sa Bible ngadto sa English nga pinulungan. Gipatay. Grabe. Wa na karon sa atong panahon. Lisod jud kayo ang persecution magikan gyud sa sulod. Apan si Jesus mingon, no, makita nato sa versikulo 10 nagingon siya, dunay word na ingon niya, ayaw kahadlok. Mao nay pagdasig kanato nga dili ta mahadlok. Tungod kun makatilaw kita og persecution pagpanglutos, una na siyang gilutos. Apan ingon siya nga dili ta angay mahadlok tungod kay ako nang gibuntog ang kalibutan. Gibuntog na nako ang kalibutan nga maglutos kanato tungod kay nasayod siya nga moabot kini sa mga matag Kristohanon ug kini nagpadayag nga siya gayud ang nagatubang, siya gayud ang naghatag kanato og kadasig ug kalig-on nga kita molahutay. Wala siya moingon nga ayaw kahadlok kay palingkawas ko ikaw sa paglutos, wala na moingon nina. Ang iyang gisulti mao nga ayaw kahadlok sa imo unya nga atubangon nga kalisod. Sa ato pa naa gyud kalisod. Naagyo tay atubangon nga kalisod apan sa ako nang giingon part na sa atong kinabuhi nga Kristohanon aduna gayoy persecution apan ang nakamaayo lang mga igsuon kay sa tanang higayon bisan pas Krisdan og sa paglutos anaa si Kristo naguban kanato. Anaa si Kristo. Adunay kalisod nga ilang atubangon tungod kay ang yawa mo'y nagbuhat niini magpapriso sa mga tao aron kita masulayan. Pagbasa na ko ani ningo din ang yawa na papriso na to aron kita masulayan. So sa ato paday kontrolado gihapon sa Dios ang tanan. Gisulayan kita kun mulahutay ba kita sa atong pagkakristohanon. Mulahutay ba kita sa pagpangalagad sa Dios ato bang sa gubangon ang kalisod nga atong atubangon alang sa Dios, alang ni Kristo. Unsay gingon niya dinhi? Nagingon siya, pag matinumanon hangtod sa kamatayon. May ningon siya nga pag mga tinumanon hangtod sa hangtod. Pero naaman diri giingon pag matinumanon hangtod sa kamatayon.
sa ato pa mga igsuon, ang ato ang persecution, ang ato ang paglutos dinhi sa kalibutan, diin agi og pagsulay, makatagamtam usab kitag kamatayon. Mo dinhi gingon niya, pag matinud-anon kamo, hangtod sa kamatayon. Moabot gayud ka nato na mga igsuon, no? Pasabot kini nga aduna gyud mamatay, aduna gyud mawagtang. Nya pangutana diha ngano man ang uban iyang luwason apan ang uban dili. No? Makita nato si Daniel ug iyang mga higala si Shadrach ug Meshach si Abednego. Di ba iya tong giluwas? Si Daniel dito sa baba sa layon, kini iyang mga amigo dito sa hudno nga giso dito nya namaphalang nga grabe na kay kayo. Namatay pang naghug. Giluwas. Atong tanawon si Stephen, first martyr katong gibato. Doon na ba'y giluwas ba sa Ginoo aron di siya mamatay? Gipasagdan sa Ginoo. Makita na to si Joseph. Ganiha dito si Joseph na. Dili ni si Joseph nga baysak. Makita na to si Joseph nga nagkalisod-lisod, gibaligya sa igsoon, gilabay dito sa atabay, gibaligya sa mga negosyante, unsay nahitabo niya, nasuod pa gyud sa prisuhan. Pero unsay gihimo sa Dios? Nahimo siya dakong tao sa Egypt. Adunay katuyuan. Mao na nga ang atong pangutana nganong uban yang luwason ang uban dili, wala gyud tay ikatubag niya na. Bisan ako wa ikatubag niya na. Ang akong ikatubag kaninyo mga igsuon nga kanang tanang panghitabo nato adunay gyud katuyuan ang Dios. Gihimo na niya according to His purpose. Na siya'y katuyuan alang sa iyang kaymayaan sa iyang ngalan. Wala kita masayod sa gidugayon sa atong pagantos. Kanang gingon diha nga napulo ka adlaw, dili na literal, no? Atong basahon na to katong napulo ka adlaw. Sa bersikulo 10 nag-ingon dinhi. Naipulong dinhi nga ingon masulayan kamo ug sakiton kamo sulod sa napulo ka adlaw. Pero ang iyang giingon pag matinumanon hangtod sa kamatayon ug gatagan ko ikaw sa purong-purong nga kinabuhi. Panalitan kay balo kita mo latas ta og mga pagsulay. Mulatas ta og matubang tag mga persecution. Mingon nga napo ra nakadlaw ang ato bangon nga paglutos. Makaingon dita, okay ra na po kadlaw eh. Pero kinsa may nagsulti ana? Si Ginoong Hesus ana nagsulti. Napo ka adlaw. Pero dili na literal nga napo ka adlaw. No naa ra gud og literal na to na napo ka adlaw nga ang usa ka unsa to? 1,000 years sa tao ang usa ka adlaw sa Ginoo. I-multiply ko no. 10 days. 10,000. Wuhi pakata na. Ug literal na to na siya nga 10 days, 10,000. Nga di kaabot og 60 siguro uban, og 80, no? So dili na ang gipasabot niya na mga igsuon nga ang atong mga pag-antos, ang atong pagsuway, ang paglutos kontrolado sa Dios o gilimit niya ang ato ang mga pag-antos. Dili hangtod sa hangtod nga mag-antos ta kun duna may iyang gihimo niya na nga hangtod nga nag-antos hangtod sa kamatayon. Makita nato din hiningon dinhi pag matinumanon hangtod sa kamatayon. Sumo na giingon sa Ginoo. Bisan pa man moabot hangtod sa kamatayon ang atong pagantos ninyo siya pag matinud-anon. Ang ikapat mga igsoon man dinhi nga si Jesus nasayod sa atong limitasyon diha sa pagsulay. Nasayod siya. Nga dili gyud nato makaya kanang usa ka libo. No? Dili nato makaya ang mga pag-antos nga ato matagamtaman mao nang gikontrolado kana sa Dios ug duna siya limit sa ato mga pag-antos. Nagbutang siya og limit sa pag-antos. Dili kini hangtod sa hangtod. Mao toy akong giingon apan kun ang imong pag-antos
Gihatag sa Ginoo, kabubuton sa Ginoo nga ikaw magantos hangtod sa hangtod, ang iyang giingon hangtod sa kamatayon. Atong dawaton o kita magmatinud-anon kaniya. Pinadayag 2:10 nagingon, ayaw kahadlok sa mga butang nga sa dili madugay imo ng antuson. Sa dili madugay imo ng antuson. Tanawa ang yawa hapit na magbanlod sa pipila kanyo ngadto sa bilangguan aron masulayan kamo og sakiton kamo sulod sa napulo ka adlaw pag matinumanon hangtod sa kamatayon. Unsay sunod giingon din ha? Ug hatagan ko ikaw sa purong-purong nga kinabuhi. Unsa ni nga kinabuhi? Kinabuhi nga walay katapusan didto sa gingharian sa Dios. Unsa may atong gikawilihan dinhi. Pero wa ta magdali ha. Ang ako lang mga igsuon. Unsa man ang 50 ka tuig, unsa man ang 60 ka tuig, unsa man ang ay nalang na usgatos walay makaabot. Ari lang ta 80. Kumpara sa eternidad. Bisan pag moari tag usgatos, lapas usgatos kumpara sa eternidad. Patagamtamon ta og kanindot inis kalibutan, sulod niya ng mga tuiga, panhinumdumi nga dili nato ikabaylo ang himaya nga ihatag kanato sa Dios didto unya sa gingharian sa langit. Mauna ang atong ibaylo ang eternidad sa temporaryo nga ato ang kinabuhi inis kalibutan. Hinumdumi nga adunay kalayo nga nagpaabot sa mga tao nga misupak sa Dios. Dinhi ning mga bersikulo atong masayran nga nahibalo na si Jesus nga mulanat pa og dugay ang pag-anto sa iglesia sa Smyrna. Mao ni gingon dinhi, iya ni gisulti tungod kay nasayod siya nga mulanat pa ang pag-anto sa iglesia sa Smyrna. Daghang mga magtotoo nga makasinati og bilangguon ang uban patyon. Hinumdumi mga igsoon sa akong nanggikingon si Jesus dili gyud kita niya biyaan, dili ta niya pasagdan. Busa makaingon gyud kita. Sa atong kaugalingon mismo gikan sa atong kasing-kasing, dili ako mahadlok. Be courageous. Do not be afraid. Do not be anxious. Daghan kay mga pulong sa Dios mga igsuon kun ato nang ibutang sa atong kasing-kasing, makabaton gayud kita kadasig, makabaton kita kalig-on nga kita mopadayon ang makalahutay kita sa mga panghitabo dinhi sa kalibutan kay nasayod kita nga kontrolado sa Dios ang tanan. Siya ang nagkontrol sa tanang butang, siya ang tag-iya sa tanang butang ug siya ang tag-iya labaw na gid sa tanan sa atong kinabuhi. Ug siya nasayod kun unsa ang atong panginahanglan sa wala pa kita mangayo. Ang paghigugma sa Dios dili matupngan mga igsuon sa paghigugma sa tao tungod kay ang paghigugma niya iyang gibaylo gibugtian niya og kamatayon diha sa krus. Si Jesus misaad sa purong-purong sa kinabuhi alang niya atong magpabilin nga matinud-anon. Ini katapos unya sa lumba sa kinabuhi ang purong-purong nga dili madunot. Nagpaabot niya atong matinud-anong nangalagad kang Kristo bisan pa hangtod sa kamatayon. So apil mga igsuon kani atong mga igsuonan nga naapil sa pag-antos o nadamay sa mga katalagman nga buhat sa tao. Apan sila nang matinud-anon diha sa Dios, di madaghan kay mahitabo. Pananglitan ay usa ka eroplano nga nikalit lang og kakras. Nagtuo mo walay mga Kristohanon ana. Naa. Pero sila nilahutay hangtod sa kamatayon. Makadawat sila ganti nga dili mawagtang, korona nga dili madunot mga igsuon. Sa unang panahon dunay mga lumba sa mga ilang gihimo nga mga paugnat sa kusog. Ang makadaog tagaan sila og wreath, no? Laurel katong gitawag nila nga kanang unsa na ilang ibutang murag pinisi lang na, diha. Mo man isulob sa mga emperor. Mao ni nakahatag og dakong bili. Nakahatag og dakong dungog. Katula mga butang, kanang laurel leaf man na siya. Gamay ra kay na siya nga butang mga igsuon apan mo'y nakapahatag og dakog dungog sa tao. Apan ang dako kay nato nga Dios. Wala gyud pa si dunggi sa tao. No? Ang korona nga madawat
ang ganti nga madawat nato sa kalibutan ng mga lumba. Dako kay bili alang kanato apan ang lumba nato sa kinabuhi nga dunay korona nga dili madunot, wala nato tagaig bili. Wala nato tagaig og pasigarbo og pasalamat sa Dios nga kita makadawat nining maong korona, inikhuman nato sa atong kinabuhi dinhining kalibutan na. Hinumdumi mga igsoon nga ang matinumanon aduna gayoy ganti. Makadawat ka gayud og ganti. Sa ikaduhang Timoteo 4 nag-ingon, sukad karon adunay gitagana alang kanako nga purong-purong sa pagkamatarong nga niadto unyang adlaw iganti kanako sa Ginoo ang matarong nga maghuhukom ug dili lamang kanako ra kundi usab sa tanan mga nahigugma sa iyang pagpadayag. So apil tanan. Isip matinumanon o matinud-anon, gunita nato pag-ayo ang atong pagtuo ngadto kaniya sa walay paglunga. Kanang dili gyud ta mo surindir. Dili ta mo undang, mao na ang paglunga. Kung imo siyang ilimod aron ka makaiskapo sa paglutos, mao na timailhan mga igsuon nga nawala na ang imong pagtuo ngadto sa Dios. Apan kung imong barugan ang iyang ngalan, bisan pa kun ang bugti nini kamatayon, ikaw magpabilin nga matinud-anon o makadawat ka sa purong-purong sa kinabuhi nga gisaad sa Dios kanato. Sa pagatubang sa mga oposisyon kinahanglan aduna kay lig-on nga relasyon diyan ni Jesus. Ang pagatubang sa tanang pagsulay ang lig-on nato nga relasyon diyan ni Kristo mo'y naghatag kanato kadasig, naghatag kanato kusog. Kay si Jesus lamang ang naghatag, ang iya lamang kusog mo'y atong gisaligan sa pagatubang kanato sa bisan unsa nga grabe nga pagsulay o pagpanglutos. Walay lain mga igsuon. Di na madagkan yun ang iyang kusog. Ihatag ko kanimo ang korona sa kinabuhi. Mo ni saad niya. Matod pa sa Santiago 1:12 nag-ingon, bulahan ang tao nga milahutay sa mga pagsulay kay human siya makaanto sa pagsulay, iyang madawat ang purong-purong sa kinabuhi nga gisaad sa Dios ngadto sa mga nahigugma kaniya. Ang dili maminaw anang tumoy, minguman siya nga, tagaan kita purong-purong inikamatay na to, pangutana. Unsa may gisultis katapusan, ngadto sa mga nahigugma kaniya. Ngadto sa mga nahigugma kaniya. So sama usab kini sa korona sa kinabuhi nga nagpakita sa ganti nga ihatag ni Jesus sa mga magtotoo nga malahutayon pag-atubang sa paglutos. So dili nato tan-awon mga igsuon nga mawad-an ta paglaom kay ang pagsulay kauban sa atong kinabuhi. Kinahanglan lig-on kitag pagtuo. Mo na gingon ang pagtuo nga wala masulayi. Mo na pagtuo nga di gyud kasaligan. Faith that cannot be tested cannot be trusted. So gingon ana na lang ang atong pagtuo mga igsuon, wala gyud tay maani. Base sa pinadayag 4:10 nagingon, ang 24 ka kadagkuan mohapa sa tubangan ni atong naglingkod sa trono ug magsimba kaniya nga mao ang buhi hangtod sa kangturan ug ang ilang mga purong-purong ipangitsa nila ngadto atubangan sa trono dungan sa pag-awit sa ilang awit sa pagpasalamat. Kini nagpasabot mga igsuon nga ang purong-purong nga ihatag kanato usa gayud kini katinuod nga mahalon nga purong-purong sa kinabuhi. Apan ang gihimo nini sa mga kadagkuan sa dihang ilang nadawat ang maong purong-purong mga igsoon, ila kining gihubo ug ila kining giladlad didto sa tiilan sa Dios tungod kay ang angay mo dawat og kasigarbo, ang angay mo dawat og himaya ug pagdaig mao lamang ang Dios. Ingon ni ana gipasabot kini kun unsa man ang kaayuhan nga atong nadawat, unsa man kadaogan atong nadawat, ug unsa man ang maayo nga mga panghitabo nga nahitabo sa atong kinabuhi, atong pasalamatan ang Ginoo, atong iladlad sa iyang tiilan ang mga accomplishment nga atong nahimo. Tungod kay kun wala pa ang Dios, wala sana. Mao na importante kayo nga atong timan-an, wala tay ato. Iya tanan sa Dios. Ningon si Jesus, ang mudaog, dili mahiagom sa ikaduhang kamatayon. Kani, bugat-bugat na ni siya.
Mao kini ang ganti nga iyang ihatag ni adtong magpabilin nga magmatinud-anon. Dili mahiagom sa ikaduhang kamatayon ngadto sa nagdilaab nga kalayo sa impierno. So dili mahiagom. Si Jesus dili kanunay mo palingkawas kanato sa mga paglutos sa pagkakaron, apan iya kita nga gipalingkawas sa kalayo sa impierno pinaagi sa iyahang kamatayon. Kay dugay ra unta kita. Dugay ra unta kita nahiagom sa kaduhang kamatayon mga igsuon nga walay katapusan. Apan iya kining gipakamatyan. Aron kitang tanan mubalik sa amahan nga kita mahimong matarong sa mata sa Dios aron dili na kita mabanlod unya didto sa kalayo nga walay katapusan. So ang aplikasyon nato ni mga igsuon, dili man kita makabarog sa atoang kaugalingon, si Kristo lang ang bugtong natong paglaom. Hinumdumi. Kini nagpasabot nga mudot-dot kita kaniya og musalig og magdepende kita niya sa matag adlaw. Magpakamatinud-anon sa gagmay mga butang. Kinahanglan nga muduol ta niya bisan gagmay ra kayo nga tentasyon sa atong kinabuhi. Dili nato ang kunon o kira na Lord, gamay ra ng tentasyon ako na. Dili. Wala man mo ingon ang Ginoo kanang gamay ug gaan ra inyoha na. Ningo man siya ang tanan, cast all your burdens upon me. Ningo siya, ihatag kanako ang tanan ninyong kabugaton. Apil na kanang mga gagmay, no? Bisag nagsakit imong ngipon, wala sa Ginoo. Mga yuo na to sa Ginoo, atong ihatag atong mga kabugaton kay wala siya moingon nga kana rang gamay. No? So magatubang kita og dako nga paglutos ug gamay lang nga problema sa pamilya. Siguro agyod mga igsuon nga ang imong pagsalig anaa sa Dios. Imo kining mabuntog pinaagi ni Kristo. Dili nimo buntogon nga imong gilatos nimong pamilya kundi mabuntog nimo ang sitwasyon nga mahusay na ang inyong kagubot sa pamilya. Mahusay. Iya kining buntogon og tabangan ta niya nga ato usab kini nga mabuntog. Ang importante nga maghinalig kaniya duol kaniya og pangayo og kusog nga mahimo kang matinumanon, mahimo kang matinud-anon. Ug kung ikaw magmatinud-anon taliwala sa paglutos, mao ni nigingon ining hatagan ka sa purong-purong sa kinabuhi. Kung kita magmalahutayon, magmalampuson kita sa atong kinabuhi dahil ni Kristo, andam og tagana siya sa paghatag sa purong-purong sa kinabuhi. So mao ni ang mga pagtulunan nga atong katunan mga igsuon, si Jesus hinumdumi nga si Jesus nasayod gayud sa inyong mga kasakit. Mo to akong gingon bisag sakit sa ngipon, hibaw ang Ginoo ana, ang Lord. Namin na Sister May. Si Jesus nasayod sa inyong mga kasakit. Walay malilong kaniya mga igsuon sa atong kahimtang sa atong gibati. Ang ikaduhang pagtulunan ini nga si Jesus nasayod sa inyong kakabos, sa atong kakabos. Si Jesus nasayod usab sa inyong mga kaaway ug nakaila siya kung kinsa inyong mga kaaway. Sumuduol gyud ta niya. Wa ta kailaan nang magsigmaritis nato andi. Wa nay labot. Wa ta kaila sa atong kaaway tungod kay ang kaaway espirituhanon kana dili ni gubat sa unod kundi gubat ni sa espiritu. Si Jesus nasayod sa atong limitasyon diha sa pagsulay. Mao na kinahanglan mo duol gyud kita mga igsuon labi na gyud ana atas kalisod. Walay matago sa mata sa Dios, ang tanan dayag sa iyang pananaw ug siya nasayod sa tanang butang sa mga panghitabo sa atong kinabuhi. Bisan pa ang tinguha ug motibo sa atong kasing-kasing, siya nasayod ng daan. Busa ang atong buhaton magpadayon kitang magmatinud-anon bisan pa sa atubangan ug luyo sa pagsulay nga ato ang matagamtaman ug ato masinati, hinumdumi nga siya lamang ang atoang kusog. Siya ang naghatag kanato og kigayunan nga kita mulahutay. Ug siya ang naghatag kanato og kalipay luyo sa kalisdanan nga atong giatubang. Nasayod siya sa ato ang kakabos panhinumdumi. Dato kamo sa mga espirituhanong butang. Nga mao ang kalinaw, mao ang pabor sa Dios nga gihatag kaninyo. Ang kinabuhi nga walay katapusan. Ug ang kalipay nga dili ikahatag sa kalibutan. Mao kana ang ikahatag sa Dios mga igsuon. Kay nasayod siya nga limitado ra gyud ta
sa ato ang pag-atubang sa tanang kalisod dinis kalibutan o sa tanang pagsulay. Busa hinumdumi, mudot-dot kita ka Ginoong Hesus ug ang tanang mga suliran nga ato ang giatubang siya nang maatubang. Ug kita may iyang pautubang tagaan taniya kusog kadasig kalagsik nga atong mabuntog ang ato ang mga suliran ug ato ang mga pagsulay sa kinabuhi. Amen. Magampo ta mga igsoon. Mao ni akong giingon ganiha, Communion Sunday karon. Ang gihangyo ato ang praise and worship, mag-awit sa kaawit alang sa communion. O gihangyo nako atong mga ushers na aba pagdala sa mga elemento dire. Ato sa iduko ato mga ulo mga igsuon. Atong hinuktukan ang ato ang gihisgutan karon. May tungod sa mga pag-antos o paglutos. Atong pasalamatan ang Dios. Amahan nga namong langiton salamat Ginoo sa mensaheng mong gihatag kanamo o Lord. Tawangi kami Ginoo. Namo kining magpabilin sa moang nauna og sa among kasing-kasing. Kung kami nasayod Ginoo nga dili gyud kami nimo pasagdan. Busa amahan tuguti nga kami among masabtan gyud ang imong gihatag nga mensahe nining kahaponon Ginoo. Kining tanan Lord among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.